Dahil kita dyan pang mangus. Muli ka dyan. Mga no, napiksa na no. May tinga may kitaon. Ang nga tanga mas pakta gito. Ha? Awan niya, baka mga niya, lababaw dahil niya. Ganda rin. Awan ba? Agban-ban niit ka mo. Ay, datos kastati ka nanda. Kita man mga mga ano, yung basi niya. Ayun. Basi lang. Nya oras kayo mapantay nila kayo mo. Basta isis. Kita patasan tamatay ban Sarili yu daytoy. Ay daban niit mo. Aw matikom sa. Magsima na. Ay sa panit ito. Pagbaniit kami. Nya ide tilapia, bangus. Kanan tanto. Ngitara kami din mo kasi nga basit ti danon. Awan ko asa damo ti ko ano di product ko ti danom. Day times. Nya nga day tani, agala ti sida, pang sida. Isla makatutudo mo niya. Balik ta dalugan. Kahit kukumako hanggang gabi makapasya. Tumanisang may kita matulog daw. Tani kala ko may sanay desirana. Jay. Ata kala ko mi. Data? Tama ka pa sa amin dito nakadutigan. Nilakay ko ang Jay banda. Ito kala pa. Inya ti pag naan dita. Diya pasi ka grikos ko. Agrikos pa. May dito yan. Makita nga mga ibang usta basi danom. Dito ko mga naginom dala kayo mo dapa. Nakayo. Kaya lang kasla maspak mo. Haa? Sino nga nagaramid dito eh? Hinakay ko. Naglaing mo to. Ba't di may sa may matigi ah? Dati pa. Plywood. Ay nilakay mo tinagaramid. Naglaing mo to. Awan di sima na dahil ta, garo? Ano? Ika nagsam. Huwag mo din may sa banit mo. Ang pangapan na lang. Ito yan. Ano? Namumuban tayo. Hindi takawin kami. Pagtakaw da. Yan. Natamuban tayo. Lalo ko si Darayta. Sa danto wala ilako. Ay, nagkatuti feeds na gayam eh. Manungay mapapit yun ito eh. Manungay ti kilo na, nakus pagarigan alakto kanya. Duwa talo kasi. Han, manungay ti lakom pang itid mo. 150 ti kwada to. 150. Ala di ay. Ilako mo ti 200. 10:1 mo, pagbaling nga 11. 150 la 180. 180 to 200 pa yakig di. 200. 10:1 ti kwada dito. Ayun, Iti may sa ganyan. kilo, bagim di yayon. Wow. 10:1. Isang 10 kilo. Dati Mga lakto mangkarti lakot jay. Bagyo. No gapit kay bagam no garbis ka. Tabo maba kami nila kay ko. Pagpa-orderak pa eh. Sigurado mga ni auntie, yay boss ko. Paano ko yun? Awan sa dami na. Yawid kung dito may sakot ko. Ano talaga diba? Dili tapay lang. Nag-istorya tapay lang. Kani mabayag man nga kami maba siguro. Busy man ti trabaho. Mayatag ko tin tambay naglamiis. Nakatutudo. Nigmaya. Dadya ani, nga ko ni kasla balay-balayan. Tapos siguro ti ko ta nagjajan. Ay, tanong ko. Bagay mo kasi ko. Dajay. Magsikay ta da sarili yung kastuyon makapakamo.